mananap nga sunugon ibabaw sa palaran o paghatag og ubang mga halad ngadto sa Dios. Nakaalinggat si Jesus nga maalamon ang tayo ang iyang tubag. Busa siya maingon kaniya, dili kahalayo sa gingharian sa Dios. O wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ngayong hapon mga igsoon, diyo lang magpamalandong diya sa atong pagbasa karon. Ang mga pagbasa karon nag-imbitar kanato sa pagpamalandong sa halaw nga pagpamalandong sa atong tawag sa gugma. We are called to love because God is love. God's very being is love. So our love for God is our response to His exceeding grace and kindness towards us. Simply that we love as He loves. God is love, and everything He does flows from His love for us. So, ini sa atong santos nga Ebanghelyo karon, atong nabati o nadungog nga ang bahin sa pagigugma, inahanglan ni gugmaon nato ang Dios sa tibuok tang kasing-kasing, sa tibuok tang kusog, sa una-una, sa kinatibukan ginato nga pagkatao ato ang yun nga gugmaon ang atong Dios o usab ang ikaduha mao nga higugmaon nato ang atong isigkatao sama sa pagigugma sa atong kaugalingon. So mo kining kasuguan nga napulo kasugo sa panahon ni Moises nga gisumada lamang sa atong Ginoong Jesucristo sa duha ka gugma, ang gugma sa Dios o gugma sa isig katao. Apan sapagkat Tinuod dili gyud mabulag ang gugma sa Dios o sa atong isig katao. Dili pwede nga mahigugma ta sa Dios apan dili ta mahigugma sa atong isig katao. So dili pud mahimo nga mahigugma ta sa atong isig katao, unya dili ta mahigugma sa Dios. So doon na may mga tao nga ingon ni ana, no? Sama pananglitan sa mga komunista, no? Kanang kadlukan po nato ang mga komunista nga ang ilang focus dito ra gyud sa kayuhan sa mga tao. Pero wala na sila mo tuo sa Dios, no? Murag more on sa makayuhan sa mga tao dinhi sa kalibutan, sa mga material nga mga panginahanglan. Apan wala maiapil ang espirituhanon nga mas importante kaayo nga ang tanan natong gibuhat tungod kay naa ang Dios. No? Lisod kaayo ang pagigugma sa atong isig katao kun dili kita makaangkla diya sa atong pagigugma ngadto sa Dios. O kining gugma nato sa Dios mulambo kini mutubo pinagi sa atong makanunayon nga pagampo, diya sa atong paglaom, sa atong pagtuo o paglaom. Mao kini ang makapalig-on diya sa atong gugma sa Dios. Kini importante kaayo sa atong gugma sa Dios, sa atong maayong nga relasyon sa Dios nga kita nahiusa kaniya. Og sa ingon, diya sa atong pagkayusa sa Dios, kita usab mahiusa ngadto sa atong mga isig katao. Pangalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Amen.